Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, si Une Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, tibuo kalibutan. Lunes daron pod mga higala, pizza 5 sa bulan sa Agosto tuig 2024 o padayon kita sa ato nga mga buluhaton ni ining kabuntuhon. Bueno, ato di ay nga timbayaon of course ug may mudto usab ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, may mudto kanimo Bishop. Nagantanan gyud nato nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. May mudto mga padre, no? Labi na gyud ako mga classmates, kay gyud ko palimot sa akong mga classmates mga higala. Si Father Obing Masyon, akong classmate din nga mo ikora paroko sa Larena. Ug nga manusab ang akong classmate nga kora paroko sa Himalalod. Ang akong si Father Dami Hiramis. Ug nga manusab ang akong classmate nga mo ikora paroko sa Batinggel, no? Quasay Parish, no? O nga manusab si Father kini ang akong classmate po din taon nga tuwa na sa laing kalibutan, no? Si Father Burton Villarmente, anhing Father Burton, no? Naminaw maron nako si Agugu, no? Ang among sangod mahigala Agugu. O nga manusab ang akong kanhi pare nga ministerial priest ug karon padre gihapon pero sa pamilya na si Padre kining Junar Sevilla, no? Kumusta naman ka Padre Junix, no? Manay ginaingon a priest forever in the you are a priest forever, no? So na nga pare gyud gihapon si Padre Junar Sevilla pero dili na siya ministerial priest, kuan lang siya kanang padre di pamilya na siya ron. No? May buntag kanimo Padre Sevilla, no? Akong classmate gihapon na sa una. Di-graduate me dito sa Seminario Mayor di San Carlos. Kauban po mediri sa St. Joseph Seminary College. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan. Nato manghigala ng hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapis-kais panglawas ni ining kamudtuhon. Walay ubo, walay sipon, walay hilana, wala manglabad ang ulo, wala mong sakit ang tiyan, o wala tanan pero naginhawa pa. Ayan, no? Muna ginaingon sa in English it is better to have bad breath than to have no breath at all. Bangala nag medyo dili masingo ng atong gininhawa basta naginhawa pa. Ay mo na kanatong tanan mga igala nang hinaot kita nga na kamuntanan speech guys panglawas. Ari na kita mga igala Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon atong mahal nga birhen gihapon pero sa ang atong gisaulugan karon siyang kapistahan mao ang dedication of the Basilica of St. Mary Major. No? Kining Basilica of St. Mary Major mahigala, mao kini ang the largest church built in honor of God through Mary. Sa ato pa usab ang kining Basilica of St. Mary Major, mao kini ang pinakadako nga basilika nagitukod in honor of Mama Mary. No, nya dito sa Vatican mahigala adunay upat ka mga dagko didtong mga batud pa Roman basilicas, no? Ang number 1 is St. John Lateran, no? St. John Lateran Basilica. Number 2 is Basilica of St. Peter, kanang kanunay natong makita mahigala mo na Basilica of St. Peter. And the third is the Basilica of St. Paul outside the wall. No? Gawas na siya sa Vatican outside the wall, pero apil gihapon na siya sa upat ka mga Roman Basilica. O ang ikaupat, mao kining St. Mary Major Basilica. No, niya, according to tradition, a wealthy Roman couple pledge their fortune to the Mother of God. No, sa ato pa ang ilaha nga bakandi, no, ilang fortune, ilang kaptangan, ilaha nga gi pledge o sa may gi-pledge, ilang gisaad ngadto sa mahal nga Birhen Maria o gani a miracle happen sa dihang nakahuna-huna sila ni ana. Dili, nakahuna-huna sila ni ana. Tungod sa usa ka milagro nga nahitabo.
no nga dito sa maong lugar, bisan kung ting-init, no kada bitaw og sa in English pa na summer, adunay snow. O kana bang og sa kuan pa na niebe. Ayan ang snow. Unya dito ang mahal nga birhen nagpakita dito ug gani ni ingon ang mahal nga birhen nga the Virgin told them to build a church in the same site. Unya gitawag ang maong lugar og Our Lady of Snows. Ug gani adunay dako kayo nga basilika nga natuko dito ang Saint Mary Major. So karong adlaw mao ang anibersaryo sa pag-dedicate sa maong Basilica of Saint Mary Major. Ayan, no? Kung mahigala, daghang kay kong mga gipagtukod na kapilya ra. Karon ang present nga akong gitukod karon mao ang chapel ni San Vicente Ferrer. Pero si San Vicente mahigala, wala po jud ko niya pasagdi kay dunay ni donate og igo-igong kantidad sa salapi para sa pagtukod niya na, no? Salamat kay San Vicente ha. Nga wala kay ko maglisod tungod kay gitagaan sad ko. Doon na say managsuon, no? Nga na karon sa Jensan nga ni donate og igo-igong kantidad sa salapi aron akong mapatukod gyud ang simbahan sa Iniban, no? Ang ilahang patron dito si San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Ayan. Nala, no? May munto na kanatong tanan ari na ta sa atong katikis ayaw sa kining CBCP News. CBCP News, Saint Nathalie Bequit, no? Bequit, no? Ang usa ang pinakadako nga rangko sa kining CBCP kana bitawng in charge sa Synod on Synodality, no? Sila mo in charge. Ang pinakadako niingon kini si Sister Natalie sa iyahang pagbisita diri sa Pilipinas. Matud pa niya, magmalampuson lamang, no, ang programa sa synodality sa parokya kung mismo ang mga pangulo, ang mga kaparian mao'y magpasigda niini. No, sa ato pa sa manang synod panaghiusa ba? Panaghiusa. No, synod pag tinabangay, pag hiniusa, pagsabot-sabot, ug unsa pa mo na siya gitawag na tog synod, no? Panaghiusa, panagsabot-sabot, pag tinabangay, no, pag kining gitawag na to pagpadayganay, no, muna yung mga munay synodality. Nya mahitabo lamang kuno kana kung mismo ang kura paroko mao'y mao'y magpasiugda niini sa mga kakapilyahan. Karon ari kita sa balita gikan sa Vatican, Pope calls for room for Pope calls for peace in the Holy Land, dialogue in Pope calls for peace in the Holy Land. No, sa to pa kay gubot mo kay mga higala ron dito sa Holy Land, mahigala dito sa Gaza, panagguba tali sa Hamas o sa Hezbollah o sa Israel. Unya dialogue, no, nang nanawagan pod ang talahorong Santo Papa og panagsabot-sabot dito sa Venezuela. Okay, ang Venezuela karon mga higala medyo adunay gamay nga kagugot tungod lagi kay ang mga tao dili makadawat nga ang ilahang presidente nakadaog sa ikatulong higayon. Nya ikatulo, he prays for flood victims in India. No, bago ka manggod mga higala nga adunay mga nahimong baha dito sa India muna nga nanawagan in town pod ang talahorong Santo Papa kabahin niini. And also he also prayed for the newly kining beatified Lebanese nga mao si Stefano Bruegeli. Duegli. Ayan, no? So, mao kana mahigala nga tuwa karon nga balitang simbahan ini kabutuhon ug ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino mahigala, no? Ato di ay nga i-congratulate ang atong kaugalingon. We will congratulate ourselves. Nga naman, tungod kay ang ato ang Filipino gymnast si Kaloy Yolo, no? Kaloy Yolo, Carlos man na siya, ang gangga niya Kaloy, taga Manila, nakadaog og duha ka mga gold medals, no? Niya ubay-ubay gyud nga salapi mga higala. According to Republic Act, the Republic o sa itong number, tagaan siya og 10 million sa mismong Pilipinas. Republic Act gyud na mahigala. Dili na ingon balaod gyud na, no? Dili gyud na ingon nga kuan lang sigon rag maluoy ka katungod gyud na nga dawaton ni Yolo, no? 10 million ug ang Congress mohatag pud sila og 3 million. Sa to pa
Ang pagadawaton karon ni Yolo is 13 million. Dagka kay kwarta na. Mga hinyata na mag-ipalalit og bugas dong, Yolo. Oh, Yolo. Palutan nyo tag palalit. Uy, mga higala, no? Matingala karon sa una, kanang mas mahal ang humay kaysa mais. Karon ang mais, mga higala, mas mahal na kaysa humay. Kaya ayungon, 60 pesos. No? 60 pesos, mga higala, ang bugas mais. Nga ang humay, 57 ra, Jasmine. Ayan, oh. So, medyo nabali kaysa una, magmais ra gyud ming mga pobre. Ikaw pobre magibay mga higala, no? Ang akong papa, maestro to, si the late kini Mr. Domingo Sara Acab. Kaya ako ang family, ang family, na, ang kuan ni Papa, ang iyaha nga middle name Sara man, no? Ng mga parente na ako ng mga Sara, no? Niya Sara Acab, no? Nga sa ato pa niya si Papa maestro to, pero si mama nako plain housewife, si Concepcion, si Akademya, kay Kaday, no? Kaday manas mama lagi. Mga parente po nako ni mga Kaday, Caday, no? Muna nga kami pobre ra gyud may kasi mama plain housewife ramon po din taon. Nya si Papa nako nya unong may mga anak. Medyo gyud lisod-lisod gyud. Makakaon ra man Ginoon pod may katulos us kaadlaw pero medyo niwang-niwang gyud gamay. Gamay kay ko sa una hingalawa kay ko katubo. Tungod lagi kakulang po rin taon sa sustansya. Makaroon na mo sa una, pinubre naman yun. Pero kaluoy sa Ginoo, nakalampos gamit mo pa sa eskwela, o kaming tanan, pupuros gawin na nakagraduate o kurso. Nagin may kurso tanan, kaming unom. Unya, tungod sa among kapobrehon mga higala, no, pobre naman yun may, medyo yun nakadawat po tag gamay klasya. No? Muna ang ingon nga, topic na ito mga higala, kabahin yun po siya. Okay, klaro? Ano, padayon ta, ato dahil nga timbayaon og mayang mudto ang akong mga paisano nga taga Manhuyod. No, ako ang mga, kaya ako may higala taga Tupas, ko, taga Purok 3, Tupas, Manhuyod, Negros Oriental. So, na nga akong timbayaon yun. Ang akong mga kaparyentihan, mga Kaday, mga Sara, mga Abordo, mga Akademya, mga Akab, no? May iba yung mga parinti may higala. Abi naman ato di ay nga padayon ta sa ato nga kanang topic kabahin gyapon sa ini. Asa na tug ako ang libro. Yara. Kining libro ha mahigala mo ni akong gihinay-hinayan o pasabot ninyo, no? Abot mabasa ra ba ninyo? Mabasa ra ba? Oh, Catechism of the Catholic Church. O palagi na nabaloy diha, no? Klaro ha. Oh, ana. Oh. Mo ni ako ang gihinay-hinay o pasabot ninyo, no? So, ang atong topic karon as taken from this book, kay Catechism of the Catholic Church, malagi na. The man, God comes to meet man. Yung sa ato pa mismo, ang Diyos maoy naghatag o kahigayunan kanato, no? Nga niari ang Diyos aron nga makhimamat kanato. Sa unsang paagi, matud pa diri no sa Ditchinger DS man siya, no? Kay kuan man niya kining Catechism of the Catholic Church mga higala. Kuan kini tampo ni nagkalain-lain nga mga dokumento sa Vatican sa mga simbahan, mga Ditchinger unsa to ning apelyido kanila, unsa ning DS mga higala, no? Pintanaw ng higala ha. Aron pod makasabot-sabot mo gamay kun unsa ning Catechism. Kining Catechism of the Catholic Church mga higala, kuan ni siya naa diri ang nagkalain-laing mga pagtulunan pero gikutlo ni sa nagkalain-laing mga tinubdan. Now kining DS mga higala, DS dili ni mo. Ayara. DS mga higala pasabot ni ini Ditchinger Summecha, no? Encredion Symbolorum Deferitionam et Declaraturum de Rebus Fidei et Norma. Ito pa kining akong gigunitan nga libro mga higala, kung ano kombinasyon ni daghan kaayong mga dokumento nga na abot diri ining Catechism. Kining Catechism gala dili lang kay usa ka tawo ra mo naghimo ni ini, no? Gipanagtampo ani mo na nga importante kay ini siya nga dokumento sa Catholic Church kining CCC, Catechism of the Catholic Church. Unya sa Ditchinger sa ito lalimot ko mga higala. So, ito ning S,
Usa na gyud mahigala ng inyong alagad nga gulang naman ta ini. Gulangot naman ta ini mga higala, gulangot na. Ana ha, Ditchinger. Lisod kayo ko ano mga higala, murag Generman man daw ini. Paminaw ko murag Generman siya kining DS mga higala no. Ditchinger. Kabalo ko ining Ditchinger si ko ani Cardinal Joseph Denzinger siguro ni no. Unya Schoenmecher no. Dili ni Denzinger man eh. Schoenmecher. Gawix, be tabangit ta gawix ha. Kini akong gawix mahigala nga taga UST. Si gawix kining sa Christian Durango may ani niya akong gawix mahigala ni DS 3015. Kini nagkanayon mahigala. God has revealed to us through Jesus Christ. God has fully revealed himself by sending us his beloved Son, the Lord Jesus Christ and the Holy Spirit. Sa ito pa, kining giingon ni diri nga God comes to meet man. Ang paagi sa Dios aron nga makahimamat kita kanato, pinaagi di ay kang Kristo o pinaagi usab sa lamdag sa Espiritu Santo. Muna di kita malimot ana ha. Gusto nimong mahimamat ang Dios, pinaagi na mahimamat nato ang Dios ang itong amahan, pinaagi kang Kristo o pinaagi usab sa balaan nga Espiritu. Dito malimot ana ha, importante kay na siya mo nay gitudlo sa Denzinger Schoenmecher no. 3015. God has revealed to us through Jesus Christ. God has fully revealed himself by sending us the beloved Son, our Lord Jesus Christ and the Holy Spirit. Sa ito pa, mahimamat yun nato ang Ginoo pinaagi kang Kristo. Kaya atong basahon sa Biblia na po nasulat po no, sa Efeso Kapitulo 1 versikulo 9. Gipadayag sa Dios kanato ang tinaguang laraw nga maoy gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. O sa ito pa gipadayag sa Dios kanato ang talagsaong laraw nga iyang gibutan nga tumanon pinaagi kang Kristo. Sa ito pa sa Efeso Kapitulo 1 versikulo 9, klaro kayo, no? Very clear, no? Muy klaro kung sa pinulungan. Kung sa pinulungan po nas may sila is muy klaro, claramentito. Kining kamahin ba mga higala sa kinibang kuan, no? Kining pagpadayag sa Ginoo kanato sa iyang pagtulunan pinaagi kang Kristo. Muday na no. Unya gidasunan usab kana ni San Ireneo sa Leon, no? The word of God dwells in man and became man, the Son of Man, in order to accustom man to perceive God and to accustom God to the level to dwell in man according to the Father's pleasure. Sa ato pagipaklaro gyud no nga the word of God dwelled in man. No kinsa man ning pulong nga nahimong tawo ay si Kristo na gid na wala na tay laing sa lalis ana. So gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo. So isip sumusunod ni Hesukristo paningkamutan gid nato nga magpadayon usab ang Dios pagpatudlo kanato pinaagi kang Kristo. He sent his only begotten Son to save us. And of course, ilhon nato si Kristo nga atong manluluwas. Sumuna nga atong ilhon gyud si Kristo nga atong manluluwas, no? Isalikway nato ang mga butang nga makababag sa atong pagtuol kang Kristo. Og matud pa isalikway nato ang mga butang og ang mga kinaiya nga dili kaom sa kinaiya ni Kristo. So muna nga tungod lagi kay ang Ginoo nagpadayag man sa iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo, muna nga si Kristo pod gipadayag pod ang Ginoo pinaagi sa iyang gitudlo. Gani ni nagtudlo siya nga aduna kita langit ng amahan. Muna naingon siya nga nagtudloan kita niya kabahin sa langit ng amahan. No nga matud pa niya amahan namo naka so gitudloan ta niya muna gitawag natong Lord's Prayer, no? Gitudloan ta niya nga nagkanayon amahan namo naka sa mga langit pagdaigon na imong ngalan mabot ka namo imong giharian matuma ni mong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalanon namo sa tag-adlaw ihatag ka namo karong adlaw
pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinanuha, luwasa kami sa dautan. Kuno no, gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo o si Kristo usab in return gipadayag usab ang Dios Amahan nga kanato. Siya mismo wala sa ingon nga gisugo siya niya wala niya buhata. Siya mismo no maoy naghimo nga gipadayag gyud pod niya ang iyang langitong Amahan. Gani nanudlo siya nga ato gyung sundon ang atong ang iampo gyud ang formula sa pag-ila sa langitong Amahan nga mao ang Lord's Prayer o ang Amahan namo. Okay, klaro? So, di nila nakatakuto ba? Ako rang gihapon kini yung ubos nga alagad. Doon ganay gihapon ta ugma, no? Doon ganay gihapon ta. Okay, sa may pataglawas mahigala mutingog-tingog ra gyud ta dinhi sa istasyon DYWC. Nya mo kalimot mahigala daghan pagyud kaayong mga programa sa DYWC nga makahatag gyud kanato og katinawan. Bino, alang ni adtong mahiligon sa Facebook ug sa YouTube, tanaw-tanaw mo sa mga debate ni Father Gitgano o sa mga laing relihiyon. Dahil mo makatunan, pero kinahanglan nga open-minded mo ha. Kinahanglan nga open-minded nga agpaday ganay ra na sila. Ayon lang mo gingon nga magdumot, masuko sa mga laing relihiyon, dili man na mao'y pagtulunan ni Kristo, magigugmahan man ta. Nagpaday ganay ra man na sila. Daghan pa kaayo pod nga mga debatista sa Catholic Faith Defenders, sa sama pananglit kang Brother Paul, no, nga kanhi sa Badista o niya nahimo siya nga Katoliko. Daghan pa kayo. Doon na po yung debate ni ni Bradshaw Fernandez. Nya, kita tanaw-tanaw ra ta. No, nya kung madala ra mag-take note pod mo para pod nga panahon o niya nga doon na po mangutana kaninyo makatubag-tubag pod mo kinakmay. Okay, klaro? Tanaw-tanaw ha, tanaw-tanaw mo sa Facebook ug sa YouTube. Nya ay pod kalimot sa ako pod ha. Kaya kini ako Catechism of the Catholic Church gid pod ni, no? Dili po niingon nga kikining Catechism of the Catholic Church sa ako na ginaingon daghan kaayong mga dokumento nga gihiusa dinhi, no? Daghan kay ini, no? Tiaw buguna oh na ay kining Apostolicam Acta Seciorum, dunay Acta Apostolica Sedis, dunay kining AG Agentes, dunay BEN, no? Kining Di Benedictuhanon, no? Pero naghana niya kanang mga dokumento mga higala nga importante nahiusa na diri sa Catechism of the Catholic Church. Amo ni akong gihinay-hinay karon og pasabot kaninyo. Daghang salamat ug mayong mudto kaninyong tanan. Buenas tardes a todos.